Why mga job ordered employees nga mo duty sa Talisay City Hall sugod karong Hulyo 1 dungan gyud sa pag-asumel sa katungdanan ni Mayor-elect Samsam Gulyas. Himuon gini samtang hashasan pa kung kinsa nga mga job order employees patrabahon pagbalik sa City Hall. Subay niini adunay skeletal force nga mo duty sa matag buhatan sa City Hall aron padayon gihapong makahatag og serbisyo ang dakbayan sa ilang mga mulupyo. Si Chona Carion sa report. Gibanabanang moabot sa 1,200 ka job order personnel ang nagtrabaho karon sa Talisay City Hall, ubos kang outgoing Mayor o Congressman-elect Eduardo Gulyas. Kining mga job order personnel gipa-re-evaluate pa ni Mayor-elect Samsam Gulyas ang ilang performance, pinaagi sa mga department heads kung asa sila gidestino. Hinuon sa Lunes, ang department head ra usab ang mupili kung kinsa ang mulangkob sa skeletal force. Nasabutan nga kanang mag-skeletal force to give an assurance to the public na ang delivery of the basic services sa mga Talisaynon dili maputol. Gidugang ni Rubio nga isiguro gyud nila nga dili maapektahan ang operasyon ilabi na sa traffic ug ang pagpangolekta sa basura. Samtang gidugang ni Rubio nga posibleng aduna gyud dili na ma-rehire ug iya usab nga gipahibaw nga aduna nay daghang mi-apply isip job order personnel. Kumbaga mag-performance based gyud ta sa pag-renew sa ilang services nganhi sa syudad sa Talisay. Hinuon magpabilin pa ang tanang mga department heads. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.